Gigi, videohan. Sige na dia. Pagkapa ko. Sige na. Kaya mo muna. Saan? Ram kanis politiko ay. Sige ragsaad. Ay. Huwag naman kayo. Ragi kastirmos. Tawa mo. Ang dagat. Ato lagi na yun. Mo bagyo day. Bagyo po ng dagat. Dili. Ayun. Musing dyan, musing. Ganay kamera. Musing. Patubangan naman mo dyan ite. Wag na. Wag ite. Na. Dana ni CB-CBN. Problema kay si Rana. Amo na pwede. Ang dagat. Mas gado?